Mga kakanin sama sa biko, budbud, puto ug bingka. Usa sa pinangita panahon sa kalagkalag. Ani ay pamilya nga namaligyag bibingkang pinalutaw sa gawa sa sementeryo sa Talisay City nga miangkong nakatabang kini nga makapahuman sa pagtuon sa ilang tulo ka mga anak. Ang report ni Femery Dumabo. Pipila ka metros gikan sa sementeryo sa poblasyon sa Talisay City. Nakapwesto ang paninda sa pamilya ni Jocelyn Delfina sud na sa 19 ka tuig. Timplado og isagol na nilang daan ang mga nagunang sangkap ilabi na ang ginaling nga bugas, tuno sa lubi ug asukar alang sa bingkang pinalutaw. Ang resipe gipanunod niya sa iyang ugangan. Unya hinahinay na nila kining ibutang adto sa mga hulmahan ug maampingong ibutang sa gipainit na nga steamer. Sudlang sa 20 minutos, pwede na mahaon ang init kaayo nga bingkang pinalutaw nga giatngan sa ilang mga suki, labi na sa mga maduaw sa sementeryo. Minana na lang na nako, muna yang gibili nako kay kabaw mo siyang pobre ba akong iyang kasila niya. Nasawa pon ko pobre pod. O so mao na lang niya mong gi nagminyo mi siya anak, mao na lang nimong gihinahinay sad og buhi sa akong mga anak. Usa sa ilang mga suki si Judith nga matag buntag magatang sa bagong ahon. Basta bagong luto, lami man. O bugat siya busog. O di kini makompleto mga kapuso kung di ta makatilaw sa bingka ni Celine. Of course, aron na atong mahibaw-an sa ang panlasa. Sakto gyud si Manang Celine. Di kay siya tamis, sakto na gyud ang iyang panlasa. O pangmasa usab ang presyo ning maong bingka ni Manang Celine. Tag 10 pesos ang bingkang pinalutaw, papaobe o regular man. Ang simpleng negosyo ni Manang Jocelyn nakatabang nga mapahuman ang tulo sa 7 niya ka mga anak sa pagtungha. Duha kanila mga magtutudlo na. Si Shaman nga nigraduar na sa kursong IT nakahilak nga ni handom sa ilang kaagi. Nakatabang din siya namo, niya nakapalampos pod, niya nakatabang-tabang pod ginagmay sa unsay pamaagi. Nakatabang jud. Sobra-sobra pa kay among kuan kanang makonsumo ba imbis mas naklantag kausaba sa kadlaw murag madubli-dubli sad. Apan kinawadan sa trabaho si Shamay natul sa lockdown. Siya ug uban niyang mga igsuon nitabang silang inahan sa ilang simpleng panginabuhi. Uban ni Renan Tikin Yunis. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.